Hebreo Kapitulo 6. Busa, magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili kita magpabilin sa unang ang-ang sa mensahe nga Kristohanon. Dili na nato balikon ang mga pagtulunan mahitungod sa paghinusol gikan sa mga buhat nga musangpot lang sa kamatayon ug mga pagtulunan mahitungod sa pagtuo sa Dios. Dili na nato balikon ang pagtulunan mahitungod sa mga bunyag, sa pagpandong sa mga kamot, sa pagbanhaw sa mga patay ug sa hukom nga walay katapusan. Ug buhaton ta kini kung mutugot ang Dios. Dili na gayod makahimo pagpahinulsol pag-usab kadtong namiya kay kaniadto. Diha sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa sa langit ug nakig-ambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios ug nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot nga katuigan. Panamiya gihapon sila. Dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay gilansang nila pag-usabang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Panalanginan sa Dios ang yuta nga musuyop sa ulan nga matagak niini ug nagpatubo sa mga tanom aron kapuslan sa giandam niini. Pankon ang yuta tugkan og mga tunok ug mga sagbot, wala kini kapuslanan ug tungluhon kini sa Dios ug laglagon pinaagi sa kalayo. Apan mga igsuon, bisan kung nagsulti kami sa ingon niini, wala kami pagduha-duha bahin kaninyo. Nasayod kami nga anaa kaninyo ang maayong mga panalangin. Ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang ug sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Dako ang imong tinguha nga ang tagsatag sa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig hantod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Dili kami buot nga magtinapulan kamo. Gusto kami nga mahisama kamo ni adtong nakadawat sa gisaad sa Dios pinaagi sa ilang pagtuo o pailo. Ang dili kaduha-duha ang saad sa Dios. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad kay wala nay labaw pa kaniya. Gigamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. Miingon siya, isaad ko kanimo ang panalanginan ko ikaw ug hatagan og daghang kaliwat. Nagpailop si Abraham ug nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung ang tawo manumpa, gamiton niya ang ngalan sa labaw kaniya ug ang panumpa maoy magtapos sa tanang panaglalis. Buoten awon pag-ayo sa Dios alang kanila ang mudawat sa iyang gisaad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini di panumpaan niya ang iyang saad. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab ug ang Dios dili mamaka. Busa kita nga nakabaton og kasiguruhan uban kaniya na dasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. Gihuptan nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi. Siguro kini og kasaligan. Milahos kini sa tabil sa langit ng templo sa kinasulurang alampuanan. Naguna pagsulod si Jesus dito alang ug tungod kanat. Nahimo siyang pangulong pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari ni Melchizedek.